Tapos na ang lahat. Magkaros. Dito pa rin ang nagkasala sa mundo. Butay mo da. Sa mundo. Tuk lang nga man. Tok lang daw, tok lang. Mahirap Tok lang daw. Laman ka rin. Say, tok lang daw, tok lang. Luya. Para po tarak. Yuyay. Para sa iyo. Ay, nabili ka kata muna ako para Hindi ko Yan. Good. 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 Jalan. Hook. Good. Good. Oke. yan si Raul. Gantay mo, pre. Gantay mo. Santa, pre.